apostasya o pagpakiluoy. Mimisulang si Moises ngadto kang Yod-Heh-Waw-Heh og miingon, ang nakabuhat kining katawhana og dakong sala og naghimo sila alang sa ilang kagalingon og Dios nga bulawan. Apan karon kun imong mapasaylo ang ilang sala og kun dili palihog paphaa usab ang akong ngalan gikan sa basahon nga imong gisulat. Dali kaayo silang mitalikod gikan sa akong gisugo kanila. Diha-diha human madawat ang napulog kasuguan og pagbalik sa pahimangno nga ayaw paghimo og mga Dios. Naghimo ang Israel og nati nga bulawan aron ilang simbahan. Atubangan ni ining apostasya nangayo ang Elohim kang Moises og pagtugot nga laglagon ang Israel og paghimuon si Moises og bag-ong banay bisan sa ilang pagtalikod. Makaduha nga nagpakiluoy si Moises sa Elohim alang sa pagpasaylo nga idili sila ang angayan. Apostasya, kahuyang ni Aaron, ang pista sa nati, ang pagkadawat sa pag-idulo. Pagpakiluoy, ilikay ang imong isog nga kasuko. Kuha na lang ang akong ngalan sa basahon nga imong gisulat. Apostasya, kahuyang ni Aaron, sa pagkakita ni Aaron ni Ana, nagtukod siyang halaran sa atubangan sa nati og nagpahibalo og mapista para kang Yod-Heh-Waw-Heh. Bisang paog ang Hebrewhanon nga Elohim plural sa Dios. Kasagarang gigamit kini sa usa ka tinuod nga Elohim. Ako si Yod-Heh-Waw-Heh, imong Elohim nga nagpapagula kaninyo gikan sa Egipto. Tungod sa kawalan ni Moses nangayo ang katawhan kang Aaron og makita nga Elohim nga ilang simbahon, dali nilang nakalimtan ang mga mando og ang ilang sugo sa pagtuman. Sa kakulang sa panukad og sa iyang pagsuway sa pag-ariglo, nahimong nangulo si Aaron sa apostasya imbes nga pahunangon kini. Wala niya pahinumdumi ang katawhan sa pagdili sa Dios. Hinuon naghimo sang nati nga bulawan og miingon, mao kini ang inyong Dios o Israel nga nagpagula kaninyo gikan sa Egipto. Ang piyestas sa nati. Sa sunod adlaw sayo pa naghahalad sila og sinunog nga halad sa pakig-ambit. Human niini nangaon og nangainom sila og mitindog sa kalipay. Sa paghimo og hulagway sa nati, gigamay sa Israel ang labing gamhanang Elohim ngadto sa hulagway sa hayo. Gisimba nila ang binuhat imbes ang magbubuhat. Walay hustong hunahuna nga gituuhan nila ang inukit nga hulagway makapamando kanila. Tinggali gani gituuhan nila ang Elohim mismo na himong nati. Sa tinuod gikan sa pagsimba sa Elohim, nibalhin sila sa pagsimba sa mga demonyo. Samtang nagsimba sila sa Elohim, mitubo sila sa moral kay nahisama sila sa Elohim. Apan sa pagsimba sa mga demonyo, nagsugod silang madaot kay nahisama sila sa mga demonyong ilang gisimba. Kung dili nato ihatag ang atong kasing-kasing sa magbubuhat og serbisyo sa uban nga mga idolo, daghan kaayo sa dili madugay madala kini sa atong moral nga pagkadaot. Ang pagkadaot sa pag-idolo. Unya miingon si Yod-Heh-Waw-Heh kang Moises, panaog kay ang imong katawhan mga imong gipagula gikan sa Egipto nangadaot na. Ang pagluhod sa hulagway bisan pa og nagrepresentar kunuhay sa Elohim ni Misaya o sa mga balaan. Supak sa kasuguan sa Elohim ug mao ang pagsulod sa sala og kadaot. Unsa ang idolo sa ika-21 nga siglo? Ang pag-idolo mao ang pagsimba sa bisan unsang mopuli sa Elohim. Ang idolo mao ang bisan unsang butang nga mokapot sa atong hunahuna, pagbati, oras o kasing-kasing labaw pa sa Elohim ug makaulipon sa atong paghunahuna. Unsa man ang atong mga idolo karon, pahimuwa ang imong listahan: pananglitan, karbo, kwarta, kahom, sekso, pagkaon, trabaho, social media. Unsay epekto sa pagsimba nining mga idolo? Mausab ang atong kinaiya, panghunahuna, pagbati og bisan o sosyal nga kinabuhi. Atong ilisan ang tinuod nga relasyon sa Elohim sa walay sulod nga interaksyon nga dili makaluwas. Pagpakiluoy. Ilikay ang isog nga kasuko. Nganuma nga ang mga Ehiptihanon mosulti, tutan ang tuyo niya sa pagpagula kanila, aron patyon sila sa kabukiran o papahon
sila gikan sa nawong sayayuta. Ilikay ang imong isog nga kasuko, undanggi ang kadaot batok sa imong katawhan. Miingon ang Elohim kang Moses, tungod kay imong katawhan nga imong gipagula gikan sa Ehipto nagadaot. Husto ang kapungot sa Elohim, apan nasayod si Moises nga ang kaluoy mulabaw sa paghukom, human sa iyang pagpakiluoy og masaligon nga mihupay ang kasuko sa Elohim. Mikanaog siya gikan sa bukid, sa pagkakita sa apostasya, gibuwak niya ang bato nga tipik sa tugon. Saktong reaksyon ni Moises, dili sila akong katawhan, imuwa, dili ako ang nagpagula sa kanila, ikaw. Gipangayo sa Elohim nga itugutan siya sa paglaglag sa Israel, apang gilimod kini ni Moises. Nagpasabot kini nga ang Elohim mismo mopas-an sa sala og mobayad sa bili ini kamatayon. Maog gyud kini ang gibuhat ni Yeshua sa krus. Iyang gidala ang atong mga sala aron mamatay siya sa kamatayon nga para unta kanato. Kuhaa ang akong ngalan sa basahon nga imong gisulat. Apan karon napalihog pasayloa ang ilang sala og karon dili pagpapaa na lang usab ang akong ngalan sa basahon nga imong gisulat. Sa unang pagpakiluoy napugngan ni Moses ang kalaglagan sa katawhan, apan klaro nga dili mahimong panalanginan sila dayon human sa ilang asala. Busa nagpakiluoy sa pag-usab. Andam si Moses nga mawad-an sa kaluwasan kung dili pasayloon ang katawhan. Apan dili kasagarang pagpasaylo ang iyang gipangayo, wala niyang gamita ang kasagarang Hebrewanon nga pulong sa pagpasaylo. Gipangayo niya ang mga nga ang Elohim mopas-an sa sala sa katawhan. Nagpasabot kini nga ang Elohim mismo mopas-an sa sala og mabayad sa bili niini kamatayon. Maog gyud kini ang gibuhat ni Yeshua sa krus. Iyang gidala ang atong mga sala aron mamatay siya sa kamatayon nga para unta kanato. Niining panahon sa paghulat, maigong panahon unta sila sa pagmalandong sa kasuguan sa Elohim nga ilang nadungog ag sa pag-andam sa ilang kasing-kasing sa dugang kapadayagan nga ihatag sa Elohim. Kulang gani ang ilang panahon ni ana nga buluhaton og kun nagpangitas pa sila og mas klaro nga pagsabot sa mga gikinahanglan sa Elohim og nagpaubos sa ilang kasing-kasing sa tuburan sa grasya. Mapanalitan unta sila sa pagtintal, apan wala nila kini buhata. Busa na nga himong tapulan, wala magtagad og walay kahadlok sa balaod, sa kawalay mahimo tungod sa kawala sa ilang pangulo. Mibalik sila sa ilang karaan nga superstition. Nanggandoy ang katawhan og laway og hulagway nga magrepresentar sa Elohim og mangulo kanila imbis ni Moises.